samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, ang maanaa kaninyo. Nausap kanimo. Alam kita mga iyan na alang sa pagsauna ni Santo sa nga misa, maghinusuuna kita sa atong mga sala. Kaluyang tagda sa Dios nga magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon takita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, O Ginoo,
kaluoy ang imong katawhan, ug dugang dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himuha kami nga magmakanunayon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Yesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa hangtod sa kahangtod. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo, niadtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon o patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang gingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang magatiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa dautan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Tigumon ko ang hibilin sa akong katawhan gikan sa kanasuran, diin ko sila patibulaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasod. Unya, musanay sila pag-ayo. Hatagan ko sila mga pangulo nga magatiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, o dili ko na sila silutan pag-usab. Ako ang Ginoo, mao'y nagingon niini. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David, haron mahimong pari. Ang maong hari magmando sa tumang kamalamon, o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Paligatong usbon. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kon magalakaw ako sa walog sa mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa ka man sa akong kiliran, sa imong igubugaw og sungkod, yatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy mo ay nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na magmakulang pa kanako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nagulang ug naghimo kanilang mga kaaway.
Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, ug sa ingon makab-ot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya sa pagpasiguli ngadto sa Dios. Ug sa ingon ni ana, giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa niani si Kristo ug gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudiyo ug nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa Amahan diha sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Aleluya. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Aleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ngayon ikaw Ginoo. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Hesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot o pagpanglakaw. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao nga nakakita sa ilang paggiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya kanila pag-ayo kay sama man sila sa mga karnero nga way magbalantay ug itudluan niya sila ug daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manlingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Ngayong buntag ato. Ang Ginoo
Matod pa ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa, ang Ginoo ang atong kaluwasan. Maka na sa pag-awit sa atong choir, pagsugod sa misa, daygon nato ang Ginoo. Natandog ang ako mga balatian, labi na human sa mga pila ka semana sa atong pagsimba, walay kanta-kanta. Kay giingon, hingo, sing praise to God, praise twice. Sa atong pag-awit, daygon nato ang Ginoo, ang atong mga pag-ampo, gipilo sa makaduha. Daygon nato ang Ginoo, kay ang Ginoo atong kaluwasan. Ug timailahan nga nadawat nato kining kaluwasan sa Ginoo sa atong pagsimba pananglitan karon nga magahari sa atong kasing-kasing ang panagdait. Samtang misa ako kagabi din ngayong pag-abot sa parte sa misa, atong ipakita ang atong panag-inig suunay. Tungod lagi kay sa atong kahimtang karon, atong gisulod ang social distancing. Maka na mo simba panangitan ang managtiayon medyo distansya. O pag-ingon, let us show the sign of peace. Akong napasiklit, managti ayon tinuod ni Bao nang humusta sa ilang mga tapad o sa ilang kilid. Pero ang iyang pares, tingali sila gaaway, wala nagtagdanay. Bisan sulod sa misa, kung pananglitan na ay panaglalis o walay panagsinabdanay, o kung dili matandog ang atong kasing-kasing sa grasya sa Ginoo, usahay magpabilin ang garbo o dili nato madawat ang kaluwasan sa Ginoo. Maka na ang kabugat o kagahi sa atong kasing-kasing maoy magpabilin bisan kita kinasing-kasing na nagaampo sa Ginoo. Daygo nato ang Ginoo, kay matod pa sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakula pa kanato. Daygo nato ang Ginoo, kay siya kanunay nagabantay kanato, sukal sa atong pagmata, hangtod sa atong pagkatulog, adlaw, Lunes hangtod sa Biyernes. Bisan tuod kita magasimba o magaampo kaniya, sulod lamang sa usa ka oras. Dayon bisan kita nagapahuway sa gabi, pinaagi sa mga anghel, ang Dios nagabantay kanato sa atong pagpahuway.
Busa dahigo nato ang Ginoo kay tungod sa iyang pagbantay maturusab sa salmo ang kaayo lamang ug ang kaluoy maoy nagasunod kanako. Tungod sa pagbantay sa Ginoo atong mabati ang iyang kaayo o kaluoy bisan tuon daghang mga higayon sa tibuok semana nga dili nato dayon mabati, pero kung atong tanawon pagbalik sa panahon kung kita naa sa simbahan mo simba, kita nagaampo, nakita nato nga ang Ginoo nagapakita kanato sa iyang dakong kaayo, sa iyang dakong kaluoy nga kanunay nagasunod-sunod, nagauban kanato. Daigo nato ang Ginoo, ang atong Ginoong Jesucristo, kay siya mao man ang atong maayong magbalantay. Kay siya man nagatudlo ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Tungod ni si San Pablo sa ikaduhang pagbasa siya nagatudlo sa mga tao sa Efesos. Siya mingon, pinaagi ni Kristo kitang tanan, Hudeo o dili Hudeo, makaduol na sa amahan diha sa usa ka Espiritu. Pinaagi ni Kristo kita makaduol sa amahan, sama pananglit, sulod sa misa, samtang kita nagaluhod sa konsagrasyon. Dayong gisunod ang gitawag na doxology, nga mingon ang pari, pinaagi kaniya, pinaagi ni Kristo, uban kaniya, diha kaniya, ug mo kini ang giingon the highest point sa Santos nga misa nga gisaulog, gihatag nganha kanimo makagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo ang atong maayong magbalantay sa atong pagsimba, kining parte sa misa. Gidala ni Kristo ang iyang kaluoy, ang iyang kaayo nganhi kanatong mga tao. O pinaagi usab ni Kristo iyang gidala ngadto sa amahan ang atong mga awit sa pagdayeg o pasalamat. Daigo nato ang Ginoo kay siya ang atong kaluwasan. Tungod kay siya mao ang atong maayong magbalantay. Ug wala na'y magmakulang pa kanako. Kay ang kaayo lamang ug ang iyang kaluoy sa Ginoo
sunod kanato. Daigon ta o pasalamatan ang Ginoo. Manindo. Nagatuo. Nato kami sa usa ka Dios, ang amahan ng kagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa kaniya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanato mga tawag alang sa atong kaluwasan. Ni kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Mera nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilasan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buyog sa mga minatay ug sa iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa man ug sa anak, dungan sa man ug sa anak, gisimba siya ug gimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Gapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa ngalan ni Jesus ang maayo magbalangkay, mga muyo kita sa amahan, aron maangkon nato ang katumanan sa atong mga pangamuyo. Muingon kita, Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang nangalagad sa simbahan, nga dili nila tugutan ang panon, nga magkatibulaan, hinuon mahiusa sa ngalan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga gisangunan, sa pagsabwag sa Kristohanong mensahe, na ilang isangyaw ang kang Kristong kamatuuran o kaalam, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, duwata ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalauman ang atong pagtuo o paglaong isip nga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga babayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga talag sa mga nangamatay, nga ang dugo ni Kristo magkabig kanila ngadto sa walay katapusang kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Amahan sa kalangitan, pamatiya ang pag-ampo sa imong katawhan, nga nagkakatigong din sa bangkete, nga imong gihikay, andam sa paghalal sa sakripisyo sa imong anak, nga nagapuyo nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
Gayon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kamanggiatagon, na dawat na mo kiniyamong dihalad kanimo ang pan, ug dino, nga abot sa iyo ta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga pan sa kinabuhi, ug ilimnon, nga Espiritu hanon, alang kanamo. Dahil ko ng Diyos ang kagturan. Mga igsuon, pagampo ka mo ako kang inyong sakripisyo dawaton ta sa Diyos nga Amaha, ang makagagahom sa tanan. Nakata sa ginuwang sakripisyo ikan sa iyong mga kamot. Karang sa pagdahig pamimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikaw ang nagahatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga mong ginhalad alang sa imong dungog o himaya, magadala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kiniamong gibangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanina. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga amangan Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan, sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao, di ka ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, nihatag siya kanamo sa kinabuhi, huway katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug sa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhonong nga pag-awit. Kalihog mangluhod. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kininaalang kanamo, halawas ug dugo ni Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mi kuha siya pan. Mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mi hatag rining hadto sa iyang mga pinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kanini. Sa samang pagitapos ang kanihapon mi kuha siya sa kalis. Mi pasalamat kani pag-usap. Mi hatag nining adto sa iyang mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ug Panginom ka mga tanang di ka niini. Kay kini ang kalis sa akong dugo. Sa bago kunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kanini, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo Amahan ni pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo o makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis kamong Papa, huli kamong obispo sa tanan mga pari. Hinabdumi ko sa mga igsoon nga nangamatay. Malaho mo nga mabanhaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nawong. Kaluhi kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing kunhay. Uban ni Maria inahang kaulay sa Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos, nga nagatungang kaunay sa imong kabobotoon, lakas sa katuigan. Ubang kanila may pangadaygon, ug amay kao, nga himayao, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Hinaagi kaniya ubang kaniya diha kaniya. Dihatag anaha kaniya mga gahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang kanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Kalihog manindog. Umagamo kita sa atong
langit ng amahan, kansa kaayo, kansa kaluoy, nagasunod kanato. Mga iyo, kami kanimo Ginoong ay imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikhay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malahomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo na gayong ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kanini. Ang akong kalinaw ihatag ko kanini. Ayaw tan-awa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa iyong simbahan. Uksibo sa iyong kabubuton. Hatay kami sa iyong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kangtod. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, ama na kanini. Nasab kanino. Ang Ginoo atong kaluwasan, atong ipakita ang atong panag-inig sa unay.
malihog ang luhod. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagta sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ila ka may makalawat kanimo. Akan ipamulong lamang ug mamayo ako. Lawas sa Dulo ni Kristo magabing ka nato alang sa kinabuhing dalan. Amen. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa nga tanan. Ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kini mga misteryo, magahatag unta ka namo o bagong kadasig, ingon man magdala unta ka namo o bagong kinabuhi, diha kanimo. Kini among gipangayo
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa orasyo enterata para sa proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon og mapuanguron nga mahan, ania kami nangaliyuko sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaan nga mga kamot pagwagtang sa sakit o kamatay. Liguna ang among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyone ang mga bakuna nga gamiton aron matapos kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas o kaluoy. Ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panlawas o kunahuna. Kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipalayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang ni atong nanginahanglan. Nga unta pinaagi niining pandemya ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa mauunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios, ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo ug panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon og balahang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino. Palihog maglingkod sa makadiyot alang sa jutayng pahibalo. Ang mga suna nga in charge karong sunod Domingo, July 25, 2021. Anticipated Mass, Zone 14 and God the Father Group. 6 a.m. Mass, Zone 15 and Focolare. 8 a.m. Mass, Zone 16 and WWMA. 5 p.m. Mass, Zone 17 and Legion of Mary. 7 p.m. Mass, Zone 18 and Holy Face Crusaders. Lector, Group B. Church donation for the period of July 11 to 17, 2021. Anonymous 5,000, Anonymous 1,000, Anonymous 1,000, Anonymous 500. Juanita Adalid Amusco 500, Anonymous 300. Daghang salamat. Ang Ginoo mana kanini. Manalangin kayo ng Diyos nga makagawa sa panangamahan, ang Anak o Espiritu Santo. Tapos na ang misa na iyong kalinaw o gugma ni Kristo. Shines through the dusty night, and all the stars
of the Lord is good with food. Lord, how the wonders are displayed wherever I turn my eyes. I survey the ground I tread, things upon the sky. Hallelujah, hallelujah, I see the mighty power of God. Hallelujah, hallelujah, I see the mighty power of God. Hallelujah, Lord, my family needs your help today. We need your peace and tranquility. And Lord, give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.